everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Kinahanglang mamatay na si Alejandro sa dili pa niya maukay ang dakong anomalya nga nahimo ta sa iyang negosyo. Unsa? Pero kinahanglang aksidente ang mohitabo aron dili ta may mo suspek. Kung mamatay man si Alejandro, kinahanglan si Helena ang mapasanginlan. Mao ka na ang plano nga og maayo, Julia. Kanang klasis kamatayon nga bisag piyungan pa adto gyud kang hilina sa Okay, sige. Ako nang huna-hunaon. ako rin bahala sa kwartas ko pa niya. Gikulbaan naman ko ini, Franco. Ikaw ba? Ipagkulba-kulba niya. Nataguan na ako og mayo ang kwarta nga gianam ni mo og withdraw gikan sa inyong kumpanya. Ang pingigid ka na, ha? Julia, mauni ang atong ugma. Pero dili ta mo biha nga dili pa nato mahurot o kuha ang tanang kaptangan sa umpana. Kinahanglang hubuan nimo sa tanan si Alejandro. Una ta maglayas. Ha? Aw, kung mamatay na si Alejandro o mapriso na si Lina, gawas no na ta. Pero Franco, nabalaka ko. Unsa naman sabna? Tagka man yung kabalaka, uy. Imo bang gisod sa bangko ang tanang kwarta? Wa, kay kuyaw kon matiktikan ta sa bangko. Gibutang ko lang og luwas kinapit ang kwarta. Ay kabalaka. Para ni sa tawag pa. Naibaw ka na ba? Kung asa kita paingon kung manglayas ta. Oh, Julia. O andam lang tanan. Ay kabalaka. Giplansya ko ng daan ang tanan. Nag-unsa man kada sa sud sabay sa mga katabang sila si Lando ug Helena? Huh? Naghimo tingalig anomaliyang duha ay. Swayan ako li ang sud has bintana bi. Wa may tao sa sala. Sirado sab ang tanang kwarto. Nganong niya man ta sa parel magsulti? Nagpalayo man ta sa bahay sa katabang. Importante kini ako isulti nimo. Di ka ba lang mamati og una sa resulta sa kulakaw? Nga naman di ay. Unsa may resulta sa imong pagpakikita sa imong asawa? Dili mayo. Nga naman. Di makigbuwag nako si Chuna. Ug nangayo siya sustinto nako kada buwan. Unsa? Klaro kayo nga may nakahuluhog niya. Lahi nang iyang sinultihan karon. Kinuo ko. Helena. Ayaw ka bugnaw, ha? Lando. Gisalig din ako sa Ginoo ang tanan. Kung ikaw ginayang gitagana para na ako, malipay kayo ko. Pero kung Di ko musugot kung mawaha ka pa nako, Helena. Lando, dili na tumasupak ang sitwasyon. Bisan unsaon ko kang ninyo. Pero mutabang si Sir Alejandro nako. Mapaanular ko ra gihapon ang among kasal ni Chuna. Nagkinahanglan lang ko og bugat nga rason. Mingaw magyud sa sud sa bay. Naagi tingali sa sud sa kwarto ni Helena si Lando. Nagbuhat na tingaling milagro ning duha. Hoy! Ay! Unsa man gyud tigwanga ka? Manang ko nimo oy, gabaan ka baya day. Nagunsa man ka dinhi. Ako ra kay imong gibantayan no. Aw, wa man ko'y lingaw day. Hihihi, gawas pa. Di ka mahimong magsamok-samok sa kinabuhi anang nagminahalay. Konsentidor kang pagkat
tiguang. Magdakpisit ka ng mga katabang nga mag-uyab-uyab oy tiguang. O nya be, kung ang agaw nog ang katabang mag-uyab-uyab, dili di ay nabuisit. Ako ba'y kipasabot ni mo anak manang? Wa na lagi kay paglaom anang lando day. Kay inig kaanular sa kasal niya siyang asawa. Sila na masilinang magpakasal day. Target naman ang daan. Puisit ka! Oy, asa ka man, oy! Magsulti na ta, oy! Parihas bayatang marites, dali diri balik-balik ali-ali, magchikat ali-ali, day! Apa di ba? Wah! To, ara, wa ka agwanta. Di na ko natapag-isikot sa akong problema. Unsa man ang tuyo ni mo nako? May pangitaon ta. Unsa man? Ang anak ni Sir Alejandro Ogzales. Unsa? May... May anak si Celes o Sir Alejandro Lanto. May mabdo si Celes dito sa prisuhan. Og mao kinang ipapangita ni Sir Alejandro nato. Asa man nato ni pagitaon? May tawagan lang ko sa Cebu. Pangandam lang daan basin ko na makalargata. May lain daing anak si Sir Alejandro? Oh, may igsoon si Sheen. Pero, dili sila mahimong mahibaw bahin ini. Oh, ha? Ato lang ni sekreto. Ako, ikaw, o kang Sir Alejandro. Way problema nako. Ingal ko kung unsa ako ikatabang. O, Lando. Oh, unsa mo ka? Wala man ka og uwa may butang. Manawag na ko ni Mama. Magpatabang ko niya. Oh, sige. Biyain lang una ko din eh. Okay, sige. Dili mahimo nga doon nila may baho nga akong anak ni Celes. Kami lang si Mama na rin ang... Oh, si Miko. Nahibaw si Miko nga anak ko ni Celes. Alam, yanong narawag ka? May lain ka bang gisultihan bahin ako? Wa, Salamat. Bisa ng imong lola ining. Ayaw sultihi sa akong tanong na sulti nimo. ang imong sikreto, utob na sa akong dugan. Salamat. Bye. Unsaon ko man ka sa pagpatay si Alejandro. Dili mahimo nga magdugay pa siya ini kalibutan. Sa ni niya ang tanan. Kung iya pa kong gitarong sa pagmahal, dili ko magluib niya. Buisit ka, Alejandro. Sa gyud nimo kung mamatay ka. Hello, Helena. Ma, Oh, pero naghila ka man. nahibaw na si... Sir Alejandro nga nagsabak si Celes sa prisuhan. Mao ba? Kinsay nagsulti niya? Ako. Gipaasoy niya na ako ang suot sa diary ni Mama Celes. Unya. Og wa ko'y gilimot niya. Gisultihan ko siya sa tanan. Gusto ang imong gibuhat, anak. Dili ka ngayong mag-uul ni anak. Pero may gisugo si Sir Alejandro na ako, Ma. Unsa ka na? Gusto siya nga pagitaon ko ang ilang anak ni Celes. Maon sa may akong buhaton. Duha na kabutang ang imong pilian na anak. Magpaila ka sa imong amahan nga iyang anak. O taguon mo kini. Dili ko makahimos pagsulti niya. Nga akong iyang anak di papangita, Ma. Kung mao ka na, paabutan na lang ang hustong higayon, Helena. Ma, inosente gid si Mama Celes. Napriso siya sa dili iyang sa. O ang kriminal, gawas nun paghihapon hangtod karon. Anak, huna-huna ka nun na yung imong buhaton, ha?
Ayaw biyag yung padasa kasuko. Oo, ma. Tun-i og maayo ang tanan nimong buhaton, Helena. Ma, Kinahanglang mag-amping ka. Kay gusto mong banhawon ang krimen nga dugay nang gikalimtan. Tingaling ba disgrasya katungod ti anak? ma. Tabangi lang ko. Sultihi ko kung unsay angay akong ikatabang kanimo, anak. Taguig yun ang tanang ebidensya nga magtudlo sa akong mga kaaway. Paingon ni mo, ma. Nahibaw ko nga milihok sab sila si Ma'am Julia o gayang laki. Aron mailahan ko sa hingpit, ma. Ayaw ka balaka. Waay mahibaw sa tinuod mong gigikanan. Ako kang anak, Helena. Period. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.